Gilusan na ang gulayan sa paaralan nga usa sa mga programa sa Department of Education. Sa Bayugan City, Agusan del Sur, usa ka tulunghaan ang nananom og mga prutas ug gulay aron batukan ang malnutrisyon ug gibisita ni Vice President Sara Duterte. Ani ang report ni Kent Abrigana. Sumala sa Department of Education, dunay epekto ang malnutrition sa kabataan, maong dili makabaton og maayong edukasyon. One of the reason na ma-out of school, dili na interested ang mga learners to go to school because of hunger. Sa bahay nila wala silang proper food intake. Gani dunay gihimo nga lakang ang Salvacion Central Elementary School sa Bayugan City, Agusan del Sur aron batukan ang malnutrition. One of the projects sa DepEd gina-feed ang mga bata. So this is we believe na sa program na Go Negosyo to Garden to Table program, ang among school is one of the implementer of the program. And what we give them is the produce from our garden, and we make it a habit or naami ginabuhat sir nga feeding sa ila. Sa isa ka week maghatag mi sa ila og meal from the garden. Duna sa tanom nga fruit trees, mga gulay, sibuyas ug duna say livestock and poultry nga subay sa pinggang Pinoy nga dunay protina, gulay ug prutas nga gikan sa mga tanom sa eskwelahan. Diversified ang among eskwelahan sir, so we believe nga nagpakita gyud mi sir sa excellence nga makita pud sa Bayugan City. Lakip ang mga ginikanan sa mga bata ug 4-piece members ang nagapananom. Kasagaran sa ilang mga seedlings, livestocks ug fingerlings, mga donasyon gikan sa LGU. Gipakita usab sa mga bata ang ilang creativity sa pagbuhat og animal shape pots nga gama sa recyclable materials. Gani sa pagbisita ni Vice President Sara Duterte, nagtanom sab siya og talong kauban ang ubang teachers. Matod kang VP Sara, tumong niya nga mahimong model ang tulunghaan sa ilang Garden to Table program. Amuaon ta ning partnership with Go Negosyo, gusto unta namo nga tudluan mi nila paun sa magnegosyo ang ato ang mga Parents Teachers Association para makadungag sa income dinha sa eskwelahan ay maka-augment pod sa feeding sa mga bata. Dugang sa bising nga ubay-ubay pa ang open spaces nga pwede pahimuslan sa mga eskwelahan pinaagi sa pagnegosyo. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.